Buutan mo na nga iro na. Buutan mo. Sige ba, sige. Sige. Ah. Pangwa, kwa. Kwa. Pangwa na. Nadaghan oh. Nara. Karwasa sa imong kuan. Daghan, di mato. Kaya na, dahil na nang namilit morsiko eh. Aon sa ni? Madyong. Nahuna niya. Di magini matong nanay. Tabangan tanis nanay kuha be.